E-jeep ang nasunog sa Sitio Hawaiian, Barangay Marigondon sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, kaganihang buntag. Maayo na lang kay luwas ang driver ni ini ug ang 7 ka mga pasahero. Base sa investigasyon sa Lapu-Lapu City Fire District, gikan sa IT Park sa Cebu City ang naasuing e-jeep padung sa Barangay Marigondon proper, dihang nabantayan sa usa ka motorista nga nagsunod ni ini nga nag-asuna ang luyong bahin sa e-jeep habig butangan na ni ini sa battery. Daling gipadaplin sa driver ang e-jeep ug gipakanaog ni ini ang tanang mga pasahero. Nakagawas usab dayon ang driver sa wala pa hingpit nga miulbo ang e-jeep. Matud ni SFO1 Walter Telo, ang Chief Investigator sa Lapu-Lapu City Fire District, nga padayon pa nilang gisusi ang hinungdan sa sunog apan posibleng gikan kini sa battery sa maong e-jeep. Di sila kasulti, basta ingon nila lithium. Regardless na nila, basta lithium is di ka kumpiyansaan. Grabe siya ka-destructive once masunog.